dunay managlahi nga pagpadayag sa atong mga pagbasa karong adlaw adlong Martes nining ikakauhaan og unong nga semana sulod sa tuig. Samtang sa unang bahin gikan sa basahon ni Propeta Zacarias o ngadto na sa Salmo Responsorio nagpadayag sa manindot nga katuyuan sa katawhan aron sa pagsimba sa Ginoo nga labing gamhanan didto sa Jerusalem, pagpangayo sa iyang panalangin o gisundan sa salmo nga common feeling of everyone. Ang Dios sa kanunay maguban gayud kanato panahon nga ato siyang sangpiton o labi na kung kita na magakatigom diha sa iyang balay, you know? If we are told nga anywhere whether 2 or 3 are gathered in my name, I will be in your midst. Labaw nga gipadayag dinhi sa iyang balay, alampuanan ang Dios sa kanunay maguban gayud kanato. That was why, no? Dunay usa ka higayon didto pa ko sa Mindanao na assign. Ang gabi na samtang suroy-suroy ko sa palibot sa simbahan, sa gawas. Nangingon ko sa may gwardiya dito. Ingon ko sa akong mga sakop, mga convent boys nga isirado na ang simbahan kay hapit na alas 10 sa gabi. Ang gate po dito sa gawas. Daga nang usa ka convent boy nako, ingon siya, Padri, naay tao sulod sa simbahan. Alas 10 naman, no? Ngit-ngit kaayo. No? Nahadlok ang mga bata. Kuha lang kog flashlight, no? Kayaw lang pasigaa ang suga, no? Kay pasigma mga kuratan na uron sa ba. Nagkuha lang kog flashlight. Ug hinahinay na ko nga giduol. Lalaki man to, no? Akong gingnan nga, sir, kanang sorry kaayo sa pagdisturbo. Hapit na ra ba alas 10, manirado na ra ba kami, no? Kay wala may gwardiya ang atong palibot ug dinhi sa simbahan. Siya, mao ba Padri, sorry kaayo, no? Pero pwede ko mahangyo gamay lang nga panahon dinhi lang usa ko sa simbahan, no? Aron sa pagpadayon sa akong pag-ampo, no? Ingka wala ray problema, no? Wala ray problema. Take your time, no? Akong gingnan mga bata nga huwata lang ninyo, no? Huwata lang ninyo ang toda kano sa siya mahuman sa iyang pag-ampo sa ba. So taud-taud ni lakaw ra pud siya, ni hapit siya sa kumbinto ingon, Padri, salamat kaayo, no? Salamat kaayo. I don't know unsay iyang mga katuyuan, wala ko kakaila, wa ko masayod kung taga diin siya, not familiar with the face, no? Dili man familiar ang naong nga sigig simba, but I could feel, no? As I look at him, was very contented, no? Gitagaan o panahon, lugway, ambot lang, no? Hinauton ta nga atong higayon na kaingon ko sa akong kaugalingon, dako og ikatabang kaniya ang paghatag og panahon, no? Wala man siya gipugos pod, no? Hinauton tara kadtong higayon na there was something tubag sa iyang mga pag-ampo, iyang pangamuyo, no? So kanindot aning pagtulunan diha sa atong unang pagbasa ngadto sa Salmo Responsorio. Daghang katawhan
Muadto sila sa Jerusalem sa pagsimba sa Ginoo nga labing gamhanan, pagpangayo, pagpasalamat kaniya sa tanan nga mga grasya. Dugang pang mga pangaliyo po halang sa nagkalain-lain nilang mga panginahanglan. O ang salmo nagpadayag sa kanunay ang Dios maguban gayud kanila kanato nga mosangpit sa iyang panabang. Where 2 or 3 are gathered in your name. O bisan diha sa atong pag-inusara. Samtang sa laing bahin sa Ebanghelyo ni San Lucas, nagsaysay kanato nga si Jesus sa hapit na mukayab sa langit. Hapit na siya humanining pagkabanhaw tingali. Kini nga senaryo. Hapit na siya mukayab sa langit. Mihukom nga muadto sa Jerusalem kay mao man kini ang sentro sa pagampo nga mandiha ang balay alampuanan. Mihukom siya nga muadto sa Jerusalem. Pero nagpadala una og mga sinugo aron maguna kaniya. Kay lagi sa iyang kasinatian, no? Gikan sa iyang pagantos, pagpasakit, paglansang kaniya sa krus. So maybe ang uban, no? Dili o makurat tingali nga makakita kaniya. Mao man ni ang gipaantos, no? Mao man ni ang gilutos, no? Mao man ni ang gilansang sa krus niya karon nagsuroy-suroy, no? Kauban na sab sa iyang mga tinun-an. Mo na nga nagpadala siya ngadto sa balangay o iyang mga sinugo aron maguna kaniya og matud pa pag-andam sa tanan alang kaniya, no? Muna nga masabtan, no? Masabtan na sa kini nga scenario or even before his death kay nasayod na pod ang si Jesus sa unsay mudangat diha kaniya, no? Either unsa kini nga senaryo diha sa panghitabo. Dawato niya sa hingpit ang kabubuton sa Dios sa Amahan kaniya. Apan ang mga tao didto nagdumili sa pagdawat kaniya o kay dayagman nga nagpadulong siya sa Jerusalem, no? Nang ang iyang mga tinunan si Santiago ug si Juan nagingon, buot ka ba nga musugo kami nga magulan o kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi o gibadlong sila o mipadayon sila sa paglakaw ngadto sa laing balangay, no? Sa laing pagpamulong niya ingon kung dunay usa ka lugar nga dili mo dawat kaninyo, kagyo kamo sa laing lugar, taktaka ang abog sa inyong mga tiil pasidaan ngadto kanila. Pero dinhi sa laing bahin, no? Ignore them, no? Gibadlong sila o padayon lang ngadto sa laing balangay, no? We cannot please everybody. We cannot, no? Bisaga unsaon, bisaga kanindot pa sa atong mga tinguha o diha sa atong pagpangalagad. There will always be people nga dili gayud malipay, dili gayud matagbaw. Sige lang, ang labing importante magpadayon lang. Ang labing importante maglahutay kita sa atong panaw, isip mga magtotoo, isip mga binunyagan, isip mga devoto sa mahal nga birhen, unsaman mga santos, santa sa Dios, ang para kanato naghatag kaayo o dako nga pagpakahulugan, dugang pagpakahulugan sa atong panaw, isip sinuduhanong simbahan.